Hi, hello, mayong hapon sa tanan, sa mga kaigsunan da sa Calvary Chapel Siaton, sa mga tao sa Mantuyop, sa Salag ug sa mga Batanon. Wala una ta maka face to face ron tungod sa mga butang nga priority sa tong kinabuhi, pero thankful ta sa Ginoo tungod kay aduna gyapon tay gamay nga pagtuon diya sa Biblia da siyang pulong. Magsugod ta, pero sa itong pagsugod magampo ta. Salamat Lord sa imong presensya, salamat sa imong pulong. We ask that your Holy Spirit, Father God, will continue to teach us, Ginoo, and help us, Lord God, to apply your word in our life in Jesus' name. Amen. So ang atong pag-aton amig suon sa Mateo chapter 13, no? 1 to 23. Si Jesus may igsuon, naghisgot siya kabahin o parables. Kibalo mo saan ang parables? Sa Biblia, gitawag ni siya og illustration sa iyang punto. So kung mahatag kag message dunay illustration aron ma-simple imong point. Pero sa Bible, literally gitawag ni og parables. Unsa man ang parables? Ang parables pasabot mig suon, Jesus or God using worldly or material things to reveal the spiritual truth. Gigamit sa Ginoo ang mga butang diri sa kalibutan aron niyang ikapadayag ang mga espirituhan ng kamatuoran. Now, ang sambingay din migsuon may tungod sa magpupugas, no? Ang una nahulog sa dalan, no? Ang una nahulog sa there is a verse 3 ni may usa ka tawo dito sa umang aron pagpugas, pagsabot niya niini adunay nahulog sa gianan ug miabot ang langgam o gipanuka, no? Nyang ikaduha nahulog sa batuon, nya nanurok, nya jutay ra ug dili lawom ang yuta. Okay, ningon diri ang uban nahulog sa yuta ug nga batuon ug nanurok dayon kay jutay raman ang dili lawom sa yuta niini. Sa pagsubang sa adlaw nalaos ang bag-ong nanurok ug wala nay makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi nangahulog dito sa dapit sa tunokong sagbot, nanubo ang mga tunokong sagbot ug gilupig ang bag-ong tanom. Ug ang uban nahulog sa mayong yuta ug namunga, may namunga og balig 100 kapilo kay natanom og ang uban balig 60 kapilo ug ang uban balig 30 kapilo. Now, gihatag ni Jesucristo ning sambingay dayon ang nakalahi niini tungod kay si Jesus nihatag og proper nga interpretation. Sa verse 18 to 23 mo ni ang proper nga interpretation sa iyang sambingay. Ningon diri, busa pamati ka mong sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay may tungod sa magpupugas kadto nakadungog sa mensahe. Manotice ningon diri nakadungog, okay? Sa mensahe may tungod sa gingharian apan wala makasabot. So nakadungog pero wala makasabot. Apan wala makasabot nini adtuon sa yawa ug sakmiton gikan kaniya ang binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. So pasabot may like for example sa diyang mo share ka unya nadungog nila pero wala nila nasabtan, ang kaaway ana maoy nagatrabaho, siya maoy nagabuta. Sa ikaduhang Korinto 3 ningon diya nga ang Dios na ning kalibutan na maoy nagabuta sa salabutan sa mga dili magtutuo aron dili sila makakita sa kamatuoran. So may nundan kun dunay panahon nga kun mo paambit mo sa pulong sa Ginoo, bisag yano ra kayo siya nga paghatag ninyo nga bisan gani ang 7 anyos nga bata makasabot, dili gud sila makasabot tungod kay adunay panuway, adunay demonyo, adunay yawa nga nagabuta sa salabutan sa uban. Muna nga kung mo share ta, mo paambit ta, magampo ta nga Lord, tabang Lord nga ang yawa dili mahimong magmadaugon kundi ang imong balang Espiritu Santo padayon magakonbiktar, padayon maghatag og salabutan sa mga tao aron ilang makita ang ilang sitwasyon nga sila nakinahanglan sila si mong anak nga si Jesucristo nga mao ang dalan sa kaluwasan.
Verse 20, ang binhi nga nahulog sa yuta nga batuon sama sa tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Ikaduha nga point, pagkadungog malipayon nga midawat sa ilang pagkadungog. Apan wala kini makagamot, diya kanila busa dili sila mula hutay sa pag-abot sa kalisdanan o mga pagpanglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. At first, kini sila nidawat ni sila sa Ginoo, no, malipayon pagyod. Nya galing lang sa 21 yung diri wala makagamot, wala sila mulalom, no, hapaw ra ang ilang pagsabot sa pulong sa Ginoo. Busa dili sila mula hutay, dili sila makapadayon. So careful ta na migson, kinahanglan gyud ta nga mulalom-lalom, kinahanglan ta nga mobasa sa pulong sa Ginoo aron mulalom-lalom ta gamay, no? Og usapod nga mulalom-lalom ta sa pakighalubilo, pakigfellowship nya. Ikaduha, atong sadihan ang pulong sa Ginoo, makatabang na nato aron makalahutay ta diha sa Ginoo. So nindri apan wala kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan, no, tungod kay sadihang naa ka ni Kristo, wa pasabot nga walay kalisdanan, naa gyud na ang mga trials sa kinabuhi. Dili nimo ma-separate ang trials og si Jesus. Kung naa si Jesus, na po na ang mga pagsulay. Although doon ay mga blessing, pero na po na ang mga pagsulay, no? Ang uban galing lang makalita mo sila nga abi na kog hayahay ni ang kinabuhi nga Kristohanon, abi na kog i-bless ta sa Ginoo o wa tay mga problema, no, dili. Nagya po yung mga kalisdanan. Si Jesus ningon diya nga diri sa kalibutan aduna mo'y kalisdanan mo yang gisulti sa John. So nagya po na siya migsuon, no, dili na para sa tudlo sa uban nga kumudawat mo sa Ginoo, hayahay inyong kinabuhi, no, dili, no, bakak na siya. Tungod kay ang Biblia nagatudlo nga doon nagyapoy kalisdanan. In fact, ang kalisdanan gihatag na sa Ginoo aron mulig-on pud ta diha sa Ginoo. So ningon diri, pag-abot sa mga kalisdanan o mga paglutos tungod sa mensahe, so part may igsoon doon ay paglutos. So kung mudawat mo sa Ginoo, unya si Jesus usbon yung kinabuhi, dayon mo share mo ni Jesus, na uban nga mudawat sa Ginoo, napoy uban nga dili ganahan, ang uban nga lutuson mo, bugal-bugalan mo, ibuli mo, inom mo nga born again, or murag nabuang na ka nganong nibalhin kag laing reliyon. So daghang klase nga pagluto sa ato, pero naagi na siya dunay mga pagpanglutos niyang uban dili mo padayon tungod kay nakita nila ang realidad nga kung naka sa Ginoo, naapoy uban nga dili ganahan sa imong pagtuo. So muna diri nibiya sila tungod kay ilang nakita nga dunay mga pagpanglutos. Yan ningon diri, og mga pagpanglutos tungod sa mensahe mobiya dayon sila. So muna ang rason, no? Paglutos og kalisdanan. Primero malipayon sila, pero pag-abot sa kalisdanan og panglutos nibiya sila. So muni ang ikaduha nga binhi. Ang ikatulo, ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunokon nga sagbot sama sa mga tawo nga nakadungog sa mensahe. So nakadungog gyapon, no? Apan ang kabalaka niining kinabuhi ug ang gugma alang sa mga bandi mo patigbabaw kay sa mensahe ug dili sila makabunga. So primero ilang nadungog ang mensahe, ilang nasabtan ang maayong balita, pero ningon diri ang mga kabalaka niining kinabuhi. So usa nga butang nga ang mga tao nga midawat ni Kristo usahay dili sila magmabungahon, dili makita nimong maturity sa ilang kinabuhi tungod kay focus sila sa mga kabalaka, focus sila sa mga problema, no? I mean, naamag yun ang mga kabalaka, bisag ako, daghang kong mga kabalaka, doon ay panahon nga usahay mobiya ko sa Ginoo tungod sa mga kabalaka. Pero salamat sa grasya sa Ginoo nga bisag natay mga kabalaka padayon gyapon ta, no? Pero mao lagi na ningon diri ang mga kabalaka, worry, bahin ining kinabuhi ug ang gugma sa mga bahandi, ug ang gugma alang sa mga bahandi. Okay? Si Jesus nag-ingon nga you cannot serve God and money. I mean, ang kwarta dili siya sala migsuon. Kung dato ka dili po na siya sala, kung doon na kayo mga kabtangan dili po na siya sala.
daghang mga Bible sa Bible character sa Old Testament nga gibless sa Ginoo. Ang problema ana kung ang imong kasing-kasing diha na pud na focus. Okay? So mahimo siyang rason nga nung dili ka mabungahon tungod kay imong hunahuna puro na material, puro kwarta-kwarta, o siya akong makuha, no? Murag ang imong gi-worship ang blessing dili na ang blesser. We need to be careful, no? Ni kitang tanan, we need to be careful tungod kay doon ay panahon nga ingana mauwata. Doon ay panahon nga dili ta careful ba nga atong focus diha na diha ito. Labi na makita ta sa atong mga silingan nga miuswag ang ilang kinabuhi, ganahan pud ta nga muuswag, no? Nya mausab ang atong focus. So na careful lang migson. I mean, ang kwarta dili siya wrong, pero even the Bible nga for the love of money is the root of evil. For the love, kung imo higugmaw ng kwarta. Pero maghihisgot yan nga ang money dautan. For the love ra, kung ang point na kung ang imong kasing-kasing kanunay nagtinguha og bahandi kwarta, diferensya na siya. No? So kay murag mo na sa imong kasing-kasing. So usan ang rason nga dili ka mabungahon. So we need to be careful labi na ning panahon na nga mo na nay focus labi na sa kalibutan, no? Focus nga muuswag. I'm not saying wala ta nangandoy, pero kinahanglan dunay balancing may igsoon, no? Atong i-balance ang atong hunahuna. Tungod kay mo ginay rason nga usay dili ta mahibong mabungahon sa atong relasyon sa Ginoo. In fact gani ang opposite ana nga kinahanglan ta nga mahigugma sa Ginoo. In other words nga ang atong relationship sa Ginoo, ang atong spiritual life mo atong i-priority kaysa ani mga butang. Ang sa nato pag-priority sa atong spiritual life, basa ta sa pulong sa Ginoo, mga lagad ta sa Ginoo, atong daygon ang Ginoo. Sa 23 ningon diyo, ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta sama sa mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, namunga sila tag 100 ug ang uban 60 ug ang uban 30. So mo na siya kalahian sa ikumpara nimo sa ikatulo nga binhi. Kining ikaupat nga binhi nahulog siya sa maayong yuta. Nya mo ni sama sa mga tawo nga nakadungog ug nakasabot. Di ba ang sa niagi nakadungog man sila pero wala sila nakasabot, pero dire nakasabot siya. Sa diyang nakasabot siya, nahimo siyang mabungahon. So mo ni nakadiferensya niya. Okay? Ang uban wala nakasabot. Nya tungod kay wala sila makasabot, wala silang mulahutay. Nya niabot ang mga pagpanglutos, wala po nila masabti. No? Kay tingali makapangutana sila nganong naa may mga taong mukontra gyud sa tua. So wala nila masabti, no? Nya doon na pa yung mga kabalaka, nyang uban higugma pa sa bahandi, no? So ang point ni Jesus ani migson sa mensahe aron ta mabungahon, kinahanglan ta makadungog o kinahanglan ta nga makasabot. Unsa may kinahanglan nato masabtan? Ang kinahanglan nimo masabtan ang butang nga usahay ikaw dili mabungahon. Pasabot, kinahanglan ka nga makasabot o kinahanglan ka nga mopadayon, kinahanglan ka nga imong i-apply ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang uban diri wala sila mabungahon tungod kay lack of application, wala nila gi-apply ang pulong sa Ginoo. Para nila ang Christianity sayon ra. It's not easy migsoon. Kung wala ang Ginoo tay mahimo, no? Kinahanglan na siya application. Pag-apply sa kinabuhi nga sa lisod kayo, no? Kinahanglan ka mo padayon, kinahanglan ka nga mudawat nga lutuson ka, no? Kinahanglan ka nga
imong ilhon nga si Jesus na gyud mo oy makalipay nimo dili ang bahandi sa kalibutan, kinahanglan nga mo apply ka unsay pulong sa Ginoo, no? Ug mo ni tawo nga nakasabot nga katong mga tawo nga nakasabot sa kinaiya sa ilang relationship sa Ginoo. Okay? Nadungog nila ilang nasabtan pasabot nga nakasabot sila sa paagi nga ilang gi-apply ang pulong sa Ginoo. Umahinungdan nga sila nakapadayon. So mo na migsuon nga kung atong madunggan ang pulong sa Ginoo atong i-apply ug aron ta mahimong mabungahon. Ang pag-apply sa pulong sa Ginoo migsuon dili sayon, pero kung imo nang himuon mahimo kang mabungahon, no? Padayon kada sa pulong sa Ginoo kung dunay kabalaka, salig na ta sa Ginoo, gani ningon si Jesus Christ nga don't worry, no? Ay mo kabalaka nya, pag ingon niya ayaw kabalaka, iyan ang sugo, imperative statement nya. Kung dili ta motuman siyang sugo, nakasala ta. Kinahanglan ta nga musunod sa Ginoo, kinahanglan ta nga mosalig sa Ginoo. Okay? So kinahanglan ta nga makadungog o makasabot or atong i-apply ang pulong sa Ginoo aron ta mabungahon. Amen? So application ra, kinahanglan atong madunggan ug ato pong i-apply. Salamat, may hapon sa tanan. Mga buta Lord, salamat sa imong pulong Ginoo. We pray that you continue, Lord God, to remind your words sa mong hunahunag sa mong kasing-kasing nga we need to hear of your word and we need to understand nga mong masabtan Ginoo nga kinahanglan kami mo padayon, kinahanglan kami dili mo balaka, kinahanglan Ginoo nga among kasing-kasing mapuno Lord God sa imong gugma Ginoo nga ana ra kami ma-satisfied kanimo. Thank you Lord, o kining tanan ang mga amo kinigisali kanimo sa ngalan ni Ginoong Hesus.